Mao na gani siya tungod kay ang pagpili sa lifetime partner dili ni siya basta-basta makapaglaom. Kay ang utlana niini kamatayon. Amahan ug maluluyon ng mga Dios aniya kami Ginoo nagaduol usab diha kanimo kami naghangyo nga ikaw amo makauban karon. Panalangin ni usab ang tanan namo mga televiewers nga nagalantaw lamdagi pinagi sa balang espiritu. Maingon usab ang mensahe karon nga among mapaminawan adunay makutluan namo nga mga leksyon o Dios nga amo usab maaplikar makatabang usab kami Ginoo ngadto sa uban. Salamat o Dios sa pagtubag sa pagampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Atong tun-an karon no, ang ato nga topiko nga naguluhan og how to make the right choice. Usaon ka nato pagpili mga kapaglaom kanang sakto gyud. Kay to tell you honestly, nagi mga tao nga nasipyat sa pagpili. Pero kung nasipyat mo galing mo mga kapaglaom mga kaigsunan, dili na panahon karon nga magmahay pa mo o unsa pagkaha. Kung dili ang inyo mao ni gitawag og diiki dawaton nimo ang kamatuoran. So dawaton nimong kamatuoran, kinahanglan nga imo siyang katunan sa paghigugma tungod kay nana kay pamilya. Wala na kay laing choice. Mao na gani siya tungod kay ang pagpili sa lifetime partner dili ni siya basta-basta makapaglaom. Kay ang utlana niini kamatayon. Labi kay batanon pa. Unya imong asawa, imong bana nag-vegetarian, dugay pa kay namamatay. Mao na nga importante gyud nga pilion kini mo ang sakto. Ngayon mong dalawon dito sa altars kami niyon, nga mo'y unungan nimo hantod gyud diha sa kamatayon mga kapaglaom. Mao na dili basta-basta ang pagpili gyud sa kining lifetime partner. It takes time, kinahanglan iampo gyud labaw sa tanan sa Ginoo, kay ang Ginoo mugiya sa imo mohatag pod. Pero usay lang kay mahadlok ta mahigtabang sa Ginoo kay basig ang ihatag sa Ginoo dili po nato ganahan. So ato ning tun-an karon mga kapaglaom, dinhi sa I Love You nga libro. Dunay usa ka batanon nga gitagaan og tahas sa siyang amo. Ipabugha sa kahoy, ipa-file siya. Wala makaabot og usa ka adlaw na human niya bugha. Gitagaan siya og lahi nga trabaho sa iyang amo kay energetic kayong maong batanon. Ang iyang trabaho mao ang ingon ang iyang amo nga ang imong buhaton karon nga adlaw tungod kay buutan ka ang imong buhaton mao ang paglain sa mga putito nga maayo o paglain sa dili maayo ilabay. So imaw ni imong buhaton na human ang usa ka adlaw mga kapaglaom wagid sa ka galisod siya. Wa siya makauman. Ingon pa niya, "Sir, the hardest of job for me is to decide which is good and which is bad." Lisod ang mga batanon kay para sa iya ha. Ang tanan mga kapaglaom nga putito maayo gyud nganong ilabay man, puro man maayo. So mao ni karon mga kapaglaom atong tunan kining mo decidir ka mo ni panikalisod. Ingon din ni, making choices is usually a difficult assignment, but all through life we must make them. Kinahanglan ato kini siyang buhaton. One of the most important decisions in life is the choice of a marriage partner. Mao gini ang pinakalisod mga kapaglaom. Dili ningon nga mudasmag na lang kita. Naiuban nga magdali, mao na nga madasmagan, mahilag matimingan, matod pa sa uban nga matimingan katong babae o lalaki nga kanang makatabang gyud sa iya nga weakness sa iyang kinabuhi o sa lalaki o sa babae mga kapaglaom. Ngayon, you are free to choose, but you are not free from the consequence of your choice. Libre ta mga kapaglaom nga mo pili. Pero hinumdumi nga ang pagpili nato do na nay consequence. Kung unsa ang pagpili nato, do na nay paabutono nato. Mga na mga kapaglaom, naigiingon diri ng uso karon nga asa ko no'y imuhang pilion ang diploma o kung ni-graduate ka or diskarte. So kamo papilyon mga kapaglaom, musa ni diploma, diskarte. Nay mga tao nga wala makahuman og eskwela, ingnon ta nga wala makatapos sa elementary, wa pon makatapos sa high school, wa pon makatapos sa college. Pero mga edukado mga kapaglaom tungod kay mas mga buutan niya maayo pamatasan. No, unlike siguro sa uban dili man puntanan. Nga napoy nakahuman nga edukado pero ang batasan dili edukado. Mas may mga kapaglaom nga doon na kung na kay diploma napo kay diskarte sa ato nga kinabuhi. Importante gini siya labi na pag pangita sa lifetime partner kay
Kung i-isolate nimo imong kaugalingon, dili po ka mangita. Unya, mas mayo na i-recommend imong panon kung kini nga gi-recommend okay ba pod. Nya kay uban po paglantaw sa recommend di pod mo kawayon kay siguro di ganahan kay usually ang ginalantaw sa uban ang itsura magyod mga igsoon. Ingon pa dinhi, it is your attitude not your aptitude. Usay gasalig ang uban kay dunay gitawag kong kakayahan. Dunay abilidad. Ako na guni. Pero that determines your altitude mga kapaglaom kung sa atong maabot. So importante gyud sa pagpili mga kapaglaom kay usahay ang atong prinsipyo may ginalantaw lang ginato diya sa kanang iyahang outward appearance. Nga mao na lang gyud ni ang atong piliyon kay nakita nimo nga mao ni nani kaanyag. So kinahanglan gyud ang tawo mo pili. Kung ani ta di karon sa kalibutan, umupili ta og mga motor mga kapaglaom kini yung nindot nga motor atong piliyon, di ba? Oh, uban walay kwarta so diri paingon. So walay problema, depende ra na sa imong nga ma-afford. Cellphone, daghang kitag mapilian nga cellphone karon. Pupilion ka, siyempre, di na ka mapilian ni kay karaan man nga cellphone. Unsa pa? Kung papilion ta mga kapaglaom, Biblia og cellphone. Honestly speaking mga kapaglaom, daghan yung mipili sa cellphone. Anyway, kay ingon nila daghan naman dia ang ma-upload nimo na upload Bible. Pero og dili pa nato i-control ang atong kaugalingon diha sa cellphone, posible pod nga mahurot atong time. So kinahanglan nga kitay mo control mga kapaglaom. So pagpili sa uban, dili lisod ang pagpili labi na kung puro mga gwapa. Kung puro gwapa, wag problema. Kay dali ra gina makapili ang uban. Kay mao man ni sagarang ginalantaw sa uban nga gwapa dili kay lisod pilion. So ang basihan na lang siguro ani mga kapaglaom kanang ilang mga batasan. Gawas kung mupili ka ingon ani hitsura dili ra kay ka dili ko ani kay ingon ani. So nabi to kantas mga bata nga Jesus loves the little children sa tibuok kalibutan. Dunay black, dunay yellow, tanan gihigugma man sa Ginoo ang mga tao. Pero sa ato nga term dunay gitawag nga gwapa, doon na po'y maot ang ingon nila. Pero actually diri na sa atong term. Pero sa Ginoo mga kapaglaom, tanan sa tubangan sa Ginoo equal ta, mga gwapo o gwapa ta, mga igsoon tungod kay anak ta sa Dios. So amin na mga kapaglaom. So mao na nga dili ta angay mabalaka, no? Kung wala po'y inuta walay mga pangit ya puro pagwapa di murag lain kayo mga kapaglaom, walay mga appreciate sa mga gwapa. So gibutangan tanan sa Ginoo, gibalance gyud sa Ginoo pagbuhat, mura bitaw gakaon kagalwalo mga igsoon. Kung magkaon halo nya puro ra katong sago nya butangan tanan ang halwalo na ice. Kung walay ice na siya nya halo lang tanan. Na dili na halwalo yung magikaon binignit. So kinahanglan naagyo sa mga mix. Mao na ang kinabuhi sa tao mix siya nindot kailan taon labi na kung magkahiusa uban sa grasya kaloy sa Ginoo. Bisag unsay atong mga postura diha sa tubangan sa Ginoo tanan equal ta mga kapaglaom. Abi ninyo kini nga salida sa una ni sikat ni nga salida Mature Garden. Mao niya gikagubtan sa mga batanon sa una. Kaning ilahang lady namatay naman Nya daghan kay mga batanon nga babae nga grabe ka in love. Labi na kung gwapo. Maningon nila basta gwapo gani mo tutok kiligon gyud ka mga kapaglaom. Pero katong alanganin og naong mo'y mutotok, suspect na ka, kasuhan pa ka. So, lisod kay mga kapaglaom, no? Nga sa ato nga kalidad, usahay, ginalantaw na to gyud ang hitsura sa tao, usa ta mo appreciate. Pero kabalo mo, nga kitantanan, hinimo sa Dios, o kitantanan, gipalangga sa Dios, tungod kay iyat ang gipakamatyan. Mao na siya. Okay. Ingon pa din sa Salmo, Kapitulo 4, versikulo 7. Ingon diri kay ganda mo ang aking sinta, kay ganda mo ang aking mahal, wala akong maipinta sa taglay mong kagandahan. Ingon pa ni awit ni Solomon. So, tanan gyud ay sa Tagalog mga kapaglaom. Taglay kanag yung espesyal, kitang tanan doon na tayo unique. Wala nagbuhat ang taong Ginoo, wala nagbuhat ang Ginoo og tao nga parehog tanag dagway. Kay unsa na lang kay itsura kung pareho ta tanan og naong. Diba? Kanang ganing kambal doon na iban, iban nga similar kay lisod nimo kayo identify. So wala tatanan gihimo mga kapaglaom nga parehog naong. Lahi-lahi tagit sura sa tubangan sa Ginoo pero doon ay mga naong. Mao na nakanindot sa paghimo sa Ginoo. Kay
gipareho tatanan nga dunay mga hitsura. Pero tungod sa epekto sa sala, mao nang uban nga doon na mga depekto mga kapaglaom, kaya na may epekto sala. Uban, buntis na nigirilyo, mag-inom. O sa inigawa sa bata, delikado kayo. Diri sa 1 Samuel 16:7, ingon diri, man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Pagkanindot mga kapaglaom, ang Ginoo nagalantaw ditso sa atong kasing-kasing. Diri kay atwa kay musangit pamanta sa sa naong. Lantaw na to, naman kayo ba mga tao nga nindot kay lantaw ng mata. Kanang gitawag nila tantalizing eyes. Ang mata mga sigaw niya, nindot kay pilok, napaybuhok. In love kayong uban na mga babae o mga lalaki, mga kapaglaom. Dali na kay kiligon. Mao na nga kining word nga I love you, nindot kay kani sa mga batanon. Ilabi na gipod sa mga minyo. At anyway, naman tay topic ana ugma, mga kapaglaom. May tungod ana. Okay. So, doon ay gitawag direct top 10 most handsome. Oh. Kita ni mo na. Nagid ay mga gwapo, pero abi ninyo mga kapaglaom. Kining mga tawana, wala man kaila sa ato. Ang tinuon nga gwapo, katong nag-alagad sa Ginoo, katong nagsunod sa kabubuton sa Ginoo, kay nigbalik sa Ginoo, sigurado kita mga tawana nga makaadto sa langit. Mao ni importante nga ang kagwapo nga naa sa sulod sa kasing-kasing, naa sa atong mga batasan. Kay kini atong batasan, mao ni passport paingon ngadto sa langit kung musunod ta sa Ginoo. Although giluwas ta pinagi sa grasya sa Ginoo, dili pinagi sa atong effort, pero doon na tayo human effort mga kapaglaom nga ato pong buhaton ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Mao na importante kay na. Ingon diri sa Ephesians 2 chapter 4 verses 2 and 3. Ingon diri, be completely humble and gentle, be patient, bearing one another in love, make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. So, nindot kay mga kapaglaom, paubos ng kita. Bahalag, biyay-biyayon ta sa uban. Importante, magpaubos ng kita. Kinabya po uban nga mga batanon, mga lalaki o babae nga, ang lalaki, inunta nga, matod pa sa pinulungan na diri, alanganin o gitsura, pero gwapa ang asawa. Napoy uban, kanang gwapong lalaki, niyang babae, di po kayo gwapa. O, di. Balas-balas ng mga kapaglaom. Mao na nga, ang Ginoo gapari sa atua, tungod kay nakita sa Ginoo, kung magpaubos ng kita, gunahon pa nato ang Dios, no? Seakeepers, kinitanan nga naa dinis kalibutan nga atong pangandoy, iyara nang idugang, mga igsoon. Okay, so, dunay choices karon nga atong lantawon, mga pamagi sa pagpili kung unsaon nato, ang pagpili nga sakto. Okay, number 1, AIDS. Unahon nila ito pagpili, kining edad. Mga igsoon. Ano gitawag nila, AIDS doesn't matter. Gibuhatan po ginagkanta. AIDS doesn't matter. Pero lang tao na ito, kurong kung mag-matter ba yun pangidaron, mga kapaglaom. Ingon pa diri, significant differences in AIDS can prove to be a liability in marriage. So, kinahanglan nga ato po ni i-consider mga kapaglaom. Kaya doon na po tayo liable gyapon tani. There are the early years of excitement with a professional upward mobility, childbearing, and child rearing. There are the middle challenges. So daghang challenges. Labi na pili ka, daghang kagununaon mga igsoon. Para sa imong pamilya, dili lang sa imong kaguling o dili sa imong partner. Apil na ang umalabot nimo nga mahimo nga pamilya. So importante nga imo ni siyang i-consider. Ingon dire, if there are serious differences in age, one partner may be running in excitement while the other is lying in retirement. Ang uban mo, retire na, wala na. Luya ng mga kapaglaom. Siyempre, sa edad, normal magina ang tao, maabot magina ang kaluya. Ningon pa diri, does age matter in relationships? Ever heard the phrase, age is just a number? Ingon pala, numero naman ang edad. So walay problema ng edad, kaya numero na. While others don't mind a large age gap. No, ang uban walay problema. Walay problema mga kapaglaom. Mga igsoon kung ikaw mismo makasabot ka sa imo nga mahimong partner, dili nimo siya i-take for granted. What I mean nga naiuban nga nakigminyo kay lahi ang motibo. Pero kung nagminyo kay gihigugma nimo siya, walay problema na. Kay basin unyag dili ka kalahutay kung lahi ang imong motibo niya na.
Mas maito ang motibo nimo ang makaangkla mao gid ang gugma. Kay mao na siya mugamot gayod. Kay ang gugma dili mo fade. Pero ang lawas sa tao mo fade man. Mao na dapat naa gyud ang gugma kay dili gyud na siya mausab ang gugma makapaglaom. Mao na importante gayo. So how important is age and relationship? Generally, age isn't as important other compatibility factors. Age is only one aspect of your relationship. Other things like life goals, wanting or not wanting children, having the same values, makapaglaom, no? Oh, respecting each other are much more important than your age. So, mas maito nga mo respeto ta sa atong isig ka partner kung unsay kalidad, kung unsa na siya nga klase nga tao, para nga mudugay ang maong relationship o ma-exercise po nato ang atong gugma, no? Sa matag usa. So, importante. Ingon diri, matod pa sa research has found that the most common age gap between heterosexual couples is 2 to 3 years. Ambot pasabot ani kining gana mga kapaglaom, kini mga idara yung nani, ang gap nila nindot ni siya nga edad yun. So, mao mo gini kadaghanan ang pahitabo nga magbinyo, no? Piliong gitong ang gap na lang nga 2 to 3 years, 5 years okay ra na o pila pa nga dili kay taas ang gap. Pero sa pagkakaroon magod, bisa pag idara ni mo ba na yung mga asawa, daghan na kayong baligya karon nga para nga pang-ignite no sa kusog para mo balik ang kusog. Anyway, kabalo na mo ana mga kapaglaom. So, kung mangita kag partner sama ani, ang edad sa babae is 40 years old, ang lalaki 99 o kulang na lang og isa ka tuig 100 na. Siyempre, lahi na mga kapaglaom. Ang lalaki 24, ang babae 61. So, doon na yun ay kalainan. So, unsa may kalainan na ni? The most common physical weakness associated with the aging is a decrease in muscle strength and coordination. So, posible yun nga mo down ang iyahang kusog mga kapaglaom. Muubos gina, normal gina siya. Kaysa bata noon pa ka, pwede ka hukas-hukas. Gikan ka basketball, pwede na maligo. Pero karon, maligo ka, may ka madaot. Panuton ka na dayon. So this can lead to false balance issues. I may difficulty with mobility. So doon na gyud kinahanglan makasabot gyud ang bana o ang asawa kung kinsay taas og edad niini, no? Mangita sila yung option nga at least malingaw po siya siyang kinabuhi. Dili nga dinautan makapaglaom. Kay sagaran sa mga edaran, to tell you honestly, makapaglaom, dili na ni sila kanang duna na ni sila kanang schedule sa pagkaligo. Kay kini may edad-idara na ka mga kapaglaom, murag maabot man ang panahon nga tapula na ka maligo. Bisan gani ako sa usahay mga kapaglaom, murag di na ko ganahan maligo. Mao na akong gina-overcome. Pero sa imbisi po ko sa una eskwela. So wala pa ko uyab sa imbisi sa una, dili kay ko kaligo. Pagka-uyab na ako, ligo sayo kaya bisa kas 4:30. Ilain mo kaya tubang sa cafeteria nga kulis ma-out kayo ang itsura. So, mao na makapaglaom. Mao gani ang sakit sa mga ida-idaran. Mulurang na. Tugnawo naman unya kapuya na pod. So, na-alternate na yung ilahang pagkaligo. Mao na nga daghan ka o gunanaon, daghan kag i-consider. Although, dili magyutanan, no? Dili mapuntanan, naiuban, pero kadaghanan, mao gani ang kikitabo sa mga edad-idaran. Number 2, culture. I-consider po nato ang culture. People who live in various parts of the world are products of different cultures with varying lifestyle and value system. So, importante ang kultura. Ano man, ang kultura, kung adto ka sa mga sa India, to the Lady of India, for example, yung pa ni Martin Boro, the cow is sacred. Ang ilang baka dito, sacred, ginampuan. Mao na nga, doon na kay i-consider nimo kung maminyo ka o tagalayang naso doon sa uban nga lugar, consider mo ang kultura nila, kailangan sa kultura, pero dire sa Pilipinas, baka na to rin, himong bulalo. Manang uban, mga stroke na lang kay sige kaon. Unya, pagkuman, wala exercise. Muna, importante kay makapaglaon po nga may exercise. Ingon dire, but many of them can only be overcome if partners are aware of the issues and are prepared to address them patiently and intelligently. So, kinalan magpailubon ka, kinalan po, manggialamon, gyapon makapaglaom. Nilabi na sa imong mahimo nga partner kay imo man po ng pagpili. Number 3 is wealth.
kinahanglan po nga naapoy importante po ning kwarta mga kapaglaom. Ingon ni Martin Boro. Kaya nga naman, sa ingon niya din while a marriage should be built on a love, a couple cannot live on love. They also need some money. No, kung magminyo makaron kinahanglan gyud nagkwarta. Posible bisa pag maadto kag sibil o asa ka dapit magpakasal, kinahanglan na agi kay kwarta although na mga sponsors. Pero importante po dalang sim pamilya nga napog kay ikasuporta makapaglaom. Ningon diri but marriages born in money often die in misery. So mahimong miserable ang kinabuhi kung ang imong motibo kwarta ra. So dapat makapaglaom naagyo diha ang gugma. Mao gyud siya importante. It does not mean that the man should be wealthy. Di pasabot nga ang tao mahimo gyud dato. But he should have the ability to earn some wealth, no? He should have the capacity to support a family. Aron na lagi kasuporta makapaglaom sa iyahang pamilya. Diri sa 1 Timoteo 5:8 ningon diri ang dili mag-atiman sa iyang mga parinti labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay, nagsalikway sa iyang pagtuo o mas daotan pa kaysa dili magtotoo. So dili na to isalikway atong tabangan. Ingon lang nga bahala kung saging basta labing. Problema lang po kung wa kay saging tinanom. So mananom sa ka makapaglaom para nga nakay makaon. Inibit, wa man problema na saging, pwede man na luyangon. Pwede po na barbecuehon, pwede isugba. Daghang mahimo saging. Importante nga busog yapon makapaglaom. Number 4, health. Importante ni ang maayong panglawas sa ato nga mahimong partner. Kay lisod kay kung dili maayong panglawas. Ganyan naglantaw kong Pastor Tidibaang sa iyang healthy lifestyle. Kinahanglan nga doon na po tayo exercise. Lantaw mo makapaglaw, maro matudluan taon sa pag-exercise. Kayong uban, sige kaon, wala exercise. Napoy uban nga kanang mo exercise, pag uman, mubanat po kaon. Na makatabang po ning kapobrehon kay kung may exercise tayo, nagkahuman, di na, wang puti kaon, ninom lang tag tubig, tulong lang tag sayo. Okay, so kayo diri, so it is wise to examine the health of one's lover. So imo examinon pod. Kini akong maminyon, kumusta ka ang panglawasan ni? Sabi niyo makapaglaom kung ang imong mahimong partner niya dili kayo gaamping sa iyang lawas. Kung magsakit, problema ba kayo? Ako mama gani na bedridden, lisod kay mag-squat. Nakang dako na problemahan di ma-squat og sa katao. So kinahanglan nga i-consider po ni siya. O kinahanglan kabalo pod matiman sa iyang kaugalingon. Kay lisod na pod kung magsakit. Ingon diri, check the health habits of potential mate. Sunod, addiction to lawful drugs like alcohol and tobacco, as well as to the unlawful ones like cocaine and marijuana. Mao ni bantayan kay basing ang imong nga partner nga gipili. Na-addict na niini. Siyabo, marijuana. Can ruin the happiness of any home. God's desire is the lover should enjoy good health. Mao gini ang gusto sa Ginoo nga ma-enjoy. Atong balita sa miaging semana o miaging usa to nga adlaw makapaglaom nga Cebu nga iyang duha ka anak iyang gipatay. Iyang asawa apil. So importante nga mahibalo ta sa atong pilion nga partner. Katong partner number 1 nga pilion na to God-fearing. Kay mahadlok to mihimo og dili maayo katong mga tawo nga may nadlokon sa Ginoo. Okay. Number 5. Ingon diri ambition. Tapusan ni mga paglaom. Ambition impels people to be successful in personal life in professional life and in married life. Ambition plays to favorites. It befriends people from all walks of life. So atong barkadahon tanan ang mga tao nga naa sa atong palibot. No, kung nangambisyon ta, kung say atong ambisyon sa atong kinabuhi, ayaw giniglik ang uban. Ayaw giatake pod ang katungod sa uban. Kay nga naman sila po na mutabang umahatod sa tuwa sa panahon mga kapaglaom kung usay ato mga ambisyon sa ato nga kinabuhi. Like the Abraham Lincoln mga kapaglaom, it motivated Abraham Lincoln, a log cabin lad with hardly a year of formal schooling to become the 16th President of the United States of America. Tanawa na yung gipuyan, gamay kayo mga kapaglaom, pero grabe sa iyang pagpaningkamot, ga-eskwela siya, antod nga nakabot niya yung handom, nahimo pag isang presidente dito sa Amerika. So dili basta-basta, walay makabalo sa atong kinabuhi, ang Ginoo lang, basta importante, nga mo trabaho o musalig lang kita sa Ginoo nga atong gilagaran mga igsoon. Okay, God desires that we be humble but ambitious. Paubos ta pero do natay handom po sa atong kinabuhi. Ingon diri ang balang kasulatan
the Lord will make you the head, not the tail. Kung naata sa Ginoo, nagalagat ta sa Ginoo mga kapaglaom, dili ta himuon niyang himuon gyud tang ulo kanunay. Dili ta mahimong ikog. If we pay attention to the commands of the Lord, kung mutuman lang tas kabubuton sa Ginoo, you will always be at the top, never at the bottom. Matod pa sa Deuteronomy chapter 28 verse 13. So ato makita mga kapaglaom, ang Diyos sa langit nga may amahan nato, nga may tagyas tanang butang, dili basta-basta. Kay siya ay naghimo niini ug labaw sa tanan, siya po'y mohatag sa mga butang kung unsay angay nato para sa ato nga kinabuhi. No, manalita angay mabalaka sa James 4 verse 10, humble yourselves before the Lord and He will exalt you. Katong nagpaubos, ipataas to sa Ginoo. Katong nagpataas pod, ipaubos po ta sa Ginoo mga kapaglaom. So kinahanglan nga magpaubos kita. Mas nindot kitang painobsanon. Ti ang gugma nga tinuod dili biya hamugiro. Basaw na to ang Korinto mga kapaglaom. So importante gyud ang pagkamapainobsanon. Now ang pagpili mga kaigsunan naa sa ato nga kinabuhi kun unsa atong pilion. Dinis kalibutan daghan taog gusto nga buhaton sa atong kinabuhi. Choosing a lifetime partner, number 1 nga buhaton nimo, iampo nimo sa Ginoo. Pagkauman, mangita kag pamagi nga ma-expose ka para makit-an po ka sa uban. O labaw sa tanan mga kapaglaom, sa mga Adventist, kinahanglan nga aktibo po ka sa iglesia, aktibo ka sa mga aktibidades nga ginahimo sa iglesia, aron ma-expose ka, o niya, basin dito nimo makita ang imuhang lifetime partner. Kaya dili po niya po basta-basta ang pagpangita og lifetime partner. Dinis kalibutan mga kapaglaom, daghan tag pilian din Dili tas kalibutan nga enjoy kayo o dito ta sa langit nga atong gihulat, maong pagbalik sa kaduha ni Jesus Christ. Nindot ang giprepare nga langit alang kanato kay ngano. Dito sa langit nun nga puluyanan mga kapaglaom, nindot ito kay wala na'y kamatayon. Unya kung si Kristo ang atong piliyon, ang Dios atong piliyon, dito sa langit nun nga puluyanan mga kapaglaom, wala na'y tao dito nga maghilak. Wala na'y mga batanon dito nga ipaasahon. Dili karon sa kalibutan kay daghan magpaasa, di ba? Pasahon ka, labi na sa lalaki o sa babae, ikaw ra kung gigugma. Pero daghan man pud ay. Mao na nga daghang masakitan. Manang uban dili ka agwanta uban masakitan kay nagtuog sila nga wala na ilaing babae. Ana maghimo og dili maayo. Manang uban diri sa Marcos Bridge manglayat sila. Kaya naman, kana ang klase nga gugma, buta man to. Mao na makapaglawom, ang tinuod nga gugma, doon na gimata. Mao na nga examinon po nato, o labaw sa tanan sa atong kaugalingon, nga mag-grounded ta diha, o marooted ta diha sa pulong sa Ginoo, kay kung taliwala sa mga pagsulay, maabot sa atong kinabuhi, dili gid po ta angay mabalaka. Di ba, maingson? So, mao ra gyud na importante. Kay ang Dios sa langit, nahibalo man sa tanan. Nahibalo man siya sa atong kinabuhi, mao nang moampo ta, kay doon na sige prepare nga tao para sa imuha kung mag-ampo ka. I believe 100% nga kung mangayo ka sa Ginoo mga kapaglaom, hatagan gyud ka sa Ginoo. Bisan sa akong kinabuhi sa una, gaampo ko Ginoo, tagay kog babae nga mahimo na kong lifetime partner. Kanang babae nga makasabot sa akong kinabuhi. Gitagaan ko mga kapaglaom. Makasabot yun, kay pareho mga gagmay. Talagsara po mo kaos, dili ka lang subugas. Ikaduha, kung makaasawa ka o katong kwan, anyway, wala problema kung nai kwarta. Pero wa kay kwarta, problemahan ka na kung kusog-kusog mo kaon. Pero maningkamot lang ikang trabaho para ma-provide nimo. Ningkamot po ka og pa-exercise ni mga asawa para nga dili mo dako gyud bayo. Kay importante gyud po na sa ato ang kinabuhi mga kapaglaom nga doon na po exercise para nga healthy, labaw sa tanan mo taas-taas po ang atong edad. Sunod, ang ato ni mga kapaglaom sa Mateo 11:28 na yun din umari ka mo kanako kamong tanan nga nabudlayan o nabugatan o papaulayon ka kamo. So ang Ginoo makapaglaom gusto niya nga katong uban nga balaka, daghang kabalaka. Pero naman po uban nga wala na nga minyo nga mga ulitaw og dalaga nga sakto na gidad, wala man po silang mabalaka. Kay nadawat naman na nila pero ang uban ay naguban nga naghulat na lang gyud kung kanusa mo moabot ang panalangin o kanusa ba kaha ang tao o lalaki o babae nga ihatag nga ilang gipangayo giampo sa Ginoo. Magulat ra sila kanusa nga tagaan sa Ginoo og partner. So importante mga kapaglaom kung nag-ampo ta sa Ginoo naapod tay buhaton.
no, kay lisod man po kayo nga wala tay buhaton sa dihang mangayo ta sa Ginoo. Kaya ang Ginoo muhatag mo gyud ang Ginoo sa atong gipangayo. Labi na kung isurrender na to ang ato nga kinabuhi sa Ginoo. Kaya naman nasayon mo gyud ang Ginoo, nakakita mo gyud kung kinsa po tong nangita. Nahibalo po ng Ginoo kung kinsa nga babae o lalaki ang para sa ato. Kay basin uroy ang kung ato-ato lang nga pagpili mga kapaglaom, basin uroy og dili mao ang gihatag sa Ginoo, so mas grabe ang imong pagantos. Pero bisan pa man yana, kung makasurvive ta uban tabang sa Ginoo, iampo pa sa Ginoo kung kamo nga mga minyo o makaigsunan na to nga doon na mga partner, inyuhan na gyud na sila nga katuunan sa paghigugma. Katong uban nga matod pa sa uban nga wala kuno sa higugma, katuunan nga may higugma kay imuha naman na siya nga partner. Wala na may laing makailog niya na. Unya kamatayon na po'y utlana niya na mga kapaglaom. So dili basta-basta ang pagpangita og partner sa atong kinabuhi. Kay kinahanglan nga dili manigod nga gitawag man no exchange, no return. So kung makapili na ka, dili pwede nga iuli na ko ni kay kanang dili man ni mao. Manang uban na mga minyo na dantag isa ka tuig, dantag pila ka bulan, nagbulag. Kay ngano, wala makoyon, dili di kuno mao ang ilang gipangita. Lahi na pod. So, perting paita mga kapaglaom kay ngano man, may wala pa yung mga bata. Number 1, mapiktuhan ang imong mga bata. Sunod ang imong mga pamilya. Both side, imong mga ginikanan, no? Nga maoy nagsuporta sa inyuhang panaghinigugmaay. Unya, dili di ay mulungtad. Kaya gusto sa Ginoo sa kaminyon, kining pagpili og partner, kinahanglan gyud nga mulungtad. Mao na yung balaang kasulatan nga, umari kamo kanako, kamo tanang nangabudlay og nabugatan. Sa og papaulayon ko kamo, kaya ang uban, gikapoy na magikayo makapaglaom sa ilang kinabuhi. Kaya dili, biyapod basta-basta nga makakita kag partner nga gipangandoy nimo kay namang iuban nga mangitag partner nga katong gusto ginila nga kung mahimo napoy uban nga katong yung ilahag yung katong gusto gid kay nila. Ya problema karon ato kay kung gusto nimo kay to sila kay naaman poy mga tagiya ato mga kapaglaom na may kuan to kana mata mga babae nga o lalaki nga mga inunta nga mga itsuraan o mga gwapo-gwapa daghan na nagtagiya ay magliso na kag sulod diha. So, ay na lang palig-alig kay masakitan ra ka, no? Magdubli ra ang sakit mga kapaglaom kung ingunana ang ato nga buhaton. Mao na ni nga kagabion, mga kaigsunan, mga kapaglaom nga naglantaw karon dinhi sa tuwa, ang ato i-consider nga dako mao ang pag-ampo gyud sa Ginoo. Kamo karon nga naminaw naglantaw nini atong programa, katong uban nga nangita pag lifetime partner, iampo na sa Ginoo kada gabi. Pangayo gyud sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mahatag magyud bisan unsa ingon sa Mark 11:24, therefore I tell you, whatsoever things you ask for in prayer, believe that you will receive and it will be yours. So wala imposible sa Ginoo mga kapaglaom. Tanan iya gyud ang ihatag. Basta kay kinasing-kasing o nakita po sa Ginoo nga makatabang alang sa imo nga buhat, ihatag gyud po na sa Ginoo. So nini nga kagabion, ugma sa gabi mga kapaglaom, ang ato nga topiko, giuluhan ni siya og 3 ways to say I love you. So nindot ni siya kay apil na pod ani ang mga minyo ug apil pod ang mga batanon, no? Kining 3 ways to say I love you kay kining word nga I love you ilabi na sa mga minyo, murag dili na kay nimo kadunggan kay sagaran mo madunggan didto na lang gyud sa mga batanon. Pero naa magyapoy mga minyo mga kapaglaom nga ga exercise niini nga pulong. Tungod kay kini nga pulong magic word man nindot ni sa paminangon, no? Pero ang uban mingon mang uban nga magluod naman kay idara naman. Actually, dili ni luod mga kapaglaom. Balaan man kay kining word nga I love you, kining gugma, gikan ba sa Ginoo. Ang author ni mao ang Dios. Mao na kinahanglan ni exercise nato, dili lang kay miingon tag I love you sa atong mga hinigugma kung tuana dito nagbuyod na. Dili na makadungog ug dili na pod makarespond. So mao ni nini kagabion mao to atong topic, how to make the right choice. Ang pagpili nasa imuha. Piliya uban sa tabang sa Ginoo, iampo sa Ginoo og laomi mga kapaglaom kung nagampo ka sa Ginoo, sure gid ko 100% nga ang Ginoo mohatag niini. Mao ni kagabion, daghang salamat mga igsoon
makapaglaom sa inyong paglantaw, pagpaminaw sa ato ang programa nga giuluhan og I Love You kang Martin Boro. Actually available ni atong libro diha sa publishing, no, kung nasa mo madto available na ato nga mga libro. So ako mong hangyoon nga diin nini nga kagabion makapaglaom kung doon na mo mga pag-ampo nga gusto ninyong i-request. Pwede ugma sa gabi ato na siyang apilon. Dayon katong uban nga dunay mga pangutana o additional gusto ninyo nga ipaabot nini ato na siyang entertain ato nang basahon dinhi sa ato ang mga comment section mga igsoon, no, at least para matagaan og pagtagad. Ilabi na uban kay importante sa pagpili nga dunay mga recommendations, no, nga kung i-recommend sa imuha imo pong kuano entertain kay daghan may experience nga gi-recommend nga pangalan unya gi-entertain namin niyo gyud uban sa grasya kaloy sa Ginoo. Kay kung imo po iniglig negative na kadaan una nimo nga magiapoy klaro na. So kinala entertain nato tanan nga mga recommendations sa mga uban nga makaigsunan nato nga napo sila nakita dito nga tupo-tupo daghan nga minyo ani mga kapaglaom katong uban nga nangita pa, di ba? Importante gid kayo nga mudawat po ta og unsay recommendation ngadto sa uban. So nini nga kagabion ato nga tapuson ang ato ang programa ugma sa gabi. Ang ato nga topiko mao ni siya 3 ways to say I love you. Ako mo pahinauton nga makikauban mo kanamo taman karong Sabado mga kapaglaom, mga kaigsunan niini ato nga programa dinhi sa Hope Channel. So ako manghiyon nga magampo ta mga igsoon, dunay pagampo diri nga atong i-appeal alang sa iyang board exam sa pagkahimo para mahimo siya nga mahimo gud siya nga pulis kay pulis man siya o kanang estudyante. So ato siyang iampo mga kapaglaom. Ako manghiyon nga idungo na totong ulo alang sa pagampo. O Dios nga gamhanan, tagiya sa among kinabuhi. Salamat kay Ginoo sa kagayunan nga imong gihatag kanamo. Salamat sa imong presensya. Nga diin ikaw nagkikauban kanamo nining kagabion pinagi sa balang espiritu. Aniya Ginoo si Dave isalta among giampo diha sa imong trono sa iyang board exam. Ikaw maghatag og kaalam nga langit nun. O panalangini usab Ginoo ang iyang natun-an. Nga diin ikaw magapahinumdom sa panahon sa iyang examination. Panalangin ni usab ang iyang ginikanan, may usab tagay sa may panglawas protection. Kanamong tanan ilabi na sa mga televiewers nga nagalantaw tibok naong sa yuta o sa tibok SWPUC Luzon, Visayas, Mindanao. Bendisyon ni kaming tanan Ginoo, mahimong mapanalanginan kanunay sa kadagabi na among programa. Among itugyan ug gilauman ang tanan sa ngalan ni Hesus nga among manunluwas. Amen.